Oh, nangaon na sa sinubang manok. Ipanggutom kay nagmarites. Oh? Kapay kinilaw. Kinilaw. Oh. Wala pa na timplahan kay karigyo na ang manok. Sinugba. Kaon karon manambok. Bakit ay babano kuyawan mo nga pag sa ubos na kikilawan mo disugba. Tuba. Sa reels na ko na ibutang. Sa reels. Ang video. Ya, ibutang man ako ni sa reels. Na. Tunlap ay pati bukog tunlon. Bukog man. Mabukog di ay. Hanap na naman tuwal. Ganun yung balik. Bag man mo. Nahubog nagtuba oh. Nawa. Gamer din ako nga. Hubog na. Kaon na. Ikaw na nila ang guriyo. Sinugba na nga manok. Sige, surya. Lami kayo siya. Sige, kaon ako. Kaya maluto ba? Uy, ba ako pala insi? Guys, inum ito eh. Alang kaayo. Ito na. Apa siya? Apa siya? Angay. Mo na ako ang iyaan. Makulang sa ako ang tatay. Ano siya? 19 ang edad. Ta sa baba. Mura man na iluy. Ano naman na? Sa labat na. Ang kuda rin na kain bukan ko. Kain ko. Wala ba ito? Kailangan sa ginawa? Hindi. Uy, nakita sila ko. Sino na napakabos kamay? Istorya na. May gusto ninyo, tuba. Wi ahuwa man taw na. Ay pangangkon. Suka ni. Tuba ako ana. Hamak yung baso to ah. Ay, bakit eh? Ni ako ani. Mo ni? Na, wala ba ako. Ugasan na ni. Ugasan. Wala na nito na. Asim siguro ni. Ako lang ko. Kok na. Kapili ko ka nang itom-itom kay lamig. Teka ko siya unod pa ko ng unod pa. Lamig kayo siya. Ang sama ko. Kayo unod pa rin. Ulo to. Sino lang? Nakita na to. Bayad mo lang ko. Magkatanaw ko na sa akong reels. Ano pud ilike pud akong reels pud. Tana mo mas video sa Facebook no, makikita mo si video. Magawas man na. Yeah. Lamig kayo. Dami dahil sa kaya sa kong iyaan, dami kayo gihawan mi og manok nga Bisaya. Dami kayo siya. Alay. Mabangkrap jud na ron. Bugasan. Ano bugasan? Ako na dito lang pa breyo, isa. Ano man? Kari mo. Naka di basig dili na kasabat unya. Matulog ko ni kay Ako gabi kay gauwan mo. Daan kusinero oh. Kusinero. Ay dili man na makahupo kay San Miguel raman na. Makoy mong ganahan no. Red horse man ko. Red horse ko no. Sa ino mo Di inyo haraman na. Tuba ra ko di ko magsagol. Di ko magsagol. Mag-inom ba mo kay aron dili masayang ba? Ayaw na naman ng oil kadili. Nang ayaw na sang yun. So di magsagol ko mahal. Ayaw na kay baby. Mas lami daw ang tuba kaysa beer. Wala, hindi na nagsagol. Kaya basi kuhito ng ano. Ay dili butan to dili uy. Si Manong kani katong puti no? Wala ni hawa. Oh, libangbang na. Nyawa ay Kanang pagpangaji ba na siya sa kanang nagit siya sa kanang awan mang gabi. Kailan sa nangaji lang na. Yara. Na. Ya pa sila na kasun. Lingkod sa Sun. Nag-live punta ka? Ayun mas nindot ng video ibutang sa reels. Mas nindot. Naman ito mga komentaryo Oh, mag-live ta ron. Mag-live. Sige na ba? Magi. Yaw-yaw kanina.